kagupon. Tara, uli na ta. Uli na ta. Pagma na lang. Wala pa ko na humana. Ayaw mo banggain lagi. Dapon, dapon. Bangga. Lakman ko ng bangga. Bangga ka ba? Ay, bangga is mami. Okay. Ayaw lang ko banggain. Ha? Sige, bike na. Dali lang, may. Sorry, bak. Ay, may bahanay. May magbahanan sa ibig. May freewheeling kayo. Mag-freewheel kami. Ayaw daw kinitib eh. Ayaw daw mag-unit. Chasing my shadow. Easy. Ayaw daw pag-hold sa monopila. Bike lang. Sige daw. Oh. Wow, ganyan. Wow. One. Oh, hold on yan. Atras daw. Atras daw ka mag-drive. B, atras daw. Sige. Lili. Turutol-turutol, bumundak. Kusog ka na siyang paminaw. Kusog na dyan siguro ka na sa makadagan kung ano. Pagpadin na. Gimana siya ba? Nyabi niya, nagpugo niya siyang tiilis mo break yapon. Hinding dagan niya. Ano siya nakagalo sa hulo. Katong meron lupalit siya hulo kagahit ang lupa mo. Apo. Makaabot naman siya ito karoon pero gahit ang lupa ito. Siguro butahan ko, Goy. Ayun, ito ba? Pero mas... Sab daw, sab daw.
Peekaboo! Dakpon be. Kuhiton be. Bonjing! Ayaw, wala man doon si daddy. Exhibition. Ala, tutok din ang... Sige, di. Matutok din ang niya matutok din. Dalahan na ni board. I'm bored in the house, bored in the house, bored. Nausa ka. Saka. Buhi daw. Buhi mo dula. Buhi. Buhi. Okay, uy. Usab. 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 Uy, na yun. Di ka balo. Ay, nagutan ni mo eh. Wow. Galing niya eh. Ika, very good sa browsing. Uy. Alang, hindi mo magtanaw. Tanggal ang sus. Pero na. Sige, dapat siya bangga bro. Nilupag ni Sir Tom. Balik na siya. Tanaw ha, nagbike ko. Tanaw lagi. Easy tanaw. Balintong. Meron nang tigala ko po ba ng baka ano? Tanaw lagi. Sa exit mo. Mulingi na siya sa layo. Right. Na. Amen. Look through. Mingi jud siya. Balik. Ikaw bagay ulit. Bahala
Wala ka na, mabungi ka. Anong bike? Ayun, dili. Unsa ka, oy? Ni-H palibot. Nadlok sa motor. Wala, yung motor man to. Brum-brum lang sa mga sakarap. Okay na, tara. Let's go na. Mabat na ko. Tara, go home na ta. Dala, i-bike na dito sa kiran. Ugma na po ha. Kay 8 naman, okay na no. Tagpo naman. Uli na. Yay! Good, good ah. Kay mamay tag sleeper ni mo. Gusto kag sleeper sa sulod? Nga nung mapabilin ma. Magpabiling. Nga naman. Magpabiling. Nga nung galing. Bintang, Tay, tay, tay. Ay, magbiling. Tara. Bili na ka na mo. Tara kay musakay na ta ba? Tara na kay mulak muli na ta. Tara. Magpabiling ka. Dili lagi. Ay pagana. Biling ka. Bilin lang ka.